Psalm chapter number 2 this morning. And ang pura para sa akong tingog. And kung nanasa, amen? Tanamaningdog palayo para sa pagbasa pulong sa Diyos. Psalm chapter 2 and verse number 1. Magbasa tahan tod sa verse 6. Psalm chapter number 2 and verse number 1. Why do the heathen rage, and the people imagine a vain thing? The kings of the earth set themselves, and the rulers take counsel together against the Lord and against His anointed, saying, let us break their bands asunder and cast away their cords from us. Let's cast away our papers on the floor. There we go. Casting away our bands, even as we speak. Thank you. Let us break their bands asunder and cast away their cords from us. He that sitteth in the heavens shall laugh. The Lord shall have them in derision. Then shall He speak unto them in His wrath, and vex them in His sore displeasure. Yet have I set my King upon my holy hill of Zion. That didn't sound like the end, but that's the end. I'm going to stop right there. Let's do verse 1 in Messiah. Ngano nga mga pagano nagligot-got, o ang katawhan naghunuhuna, o usika walay pulos nga butang. Ang mga hari sa yuta nagpahilo na sa ilang mga kaugalingon, o ang mga punuan nagsabot sa tingob, batok sa Ginoo o batok sa iyang dinihogan nga nagiingon, atong bugtoon ang ilang mga gapos o gisalibay ang ilang mga pisig gikan kanato. Siya nga nagalingkod diha sa kalangitan mo katawa, ang Ginoo mohimo kanila nga katawanan. Unya siya musulti nga to kanila diha sa iyang kapungot, ug muhasol kanila diha sa iyang hilabihan nga kasilo. Apan bisan pa ako mipahimutang sa akong hari nganha sa akong balaang bungtod sa Zion. Title of my message this morning is God is going to win with or without you. God is going to win with or without you. Ang Diyos mo daog gayon kung mo dapig ka niya o dili. Magampo na ta, dayan ko mo magalingkod para sa mensahe karong buntag. Father, thank you for today, Lord. Thank you for your goodness to us. And I pray, Lord, that you'd help us to forget the heat for a few minutes and listen to the preaching of your word. I pray, God, you give me a clear mind and help me, Father, as I preach. Give me wisdom, fill me with your Spirit. Help me, God, to say exactly what's needed. Please lead me, guide me, work in our hearts, we pray. In Jesus' name, amen. Pwede ka mo maglingkod. Walang trapo ni Pastor Mike. Okay. Kana ko mabasa sa Latin verse para ninyo, Isaiah chapter 46 verse 9. Kung naka-Biblia, Isaiah 46 verse 9. I forgot I was going to read this before, but I nalimot ko. Isaiah chapter 46 verse 9. Isaiah chapter 46 and verse number 9. Dua ka bersikulo atong basahon. Verse 9 and 10. Kung nasa amen. Remember the former things of old. For I am God, and there is none else. I am God, and there's none like me. Declaring the end from the beginning, and from ancient times, thank you, Brother Michael, from ancient times, the things that are not yet done, saying, my counsel shall stand, and I will do all my pleasure. I'm going to read just verse 10 in Messiah. Nagapahayag sa katapusan gikan sa sinugdan o gikan sa karaang mga panahon sa mga butang nga wala pa nahimo nga nagiingon, ang akong tambag mo pabilin o ako mo buha sa tanan nga akong ikahimuot. Now let me read you one more verse. Ako rin mo basa, Proverbs 21 verse 30. There is no wisdom, nor understanding, nor counsel against the Lord. Walay kaalam, ni pagsabot, ni tambag, batok, sa Ginoo. Dodo sa unum kalibok katuig milabay. Ang Diyos mimugna niining kalibutan og sa tanang atong nakitaan pa hangtod karon. Niya ang panahon ang Diyos nanay plano lang sa iyang kamugnaon, pero nagdecision siya nga mohatag sa tao og gawas nun nga kabubuton aron kita makapili kaniya. Ang Diyos ganahan kaysa pilon, ang Diyos ganahan
pilon. O kung wala tay kapabuton, dili ta makapili kaniya, o ang gugma nga dili gipili, dili tinuod. Murag kabalo na ka sa storya, si Aaron ug si Eva, nagdesisyon nga musupak sa Ginoo. Ug suka niya ng panahon na, ang kadaghanan sa tao niining kalibutana, naghimo sa priyo nga desisyon. Sa tanan panahon, sa kasaysayan sa kalibutan, na ipipila ka tao, pipila lang, nga nagdesisyon nga muto sa Diyos o musunod kaniya. Pero sila kanunay ang minority. Sap niyo minority, it's probably minoridad sa Bisaya. Sap niyo ang minority, kung na-election, ang mas daghan, ang majority, ang mas pipila, ang minority. Kita nga tinuod mga tigsunod ni Kristo, sukat sa sinugdanan sa kalibutan. We have always been the minority. We are the minority. Lukop, sa kasaysayan sa Utah, ang kadaghanan sa tao nagdesisyon nga musupak sa Diyos nga mimugna kanila aron sila makasubay sa ilang kaugalingon nga dalan. Kini nakitaan na to lukop sa Old Testament. Diya sa Old Testament ang kadaghanan sa mga nasod, but you gotta understand, ang mga nasod sa sinugdanan kabalo kabayan sa tinuod nga Diyos. Si Adam nagiyon siyang mga anak, sila nagiyon sa ilang mga anak, sila nagiyon sa ilang mga anak. Si Noah o sa magawali sa pagkamatarong, his children knew the truth. Silang tanan nabuhi diya sa baha. They knew the truth. They told their children. But sa dihang mga tao nag-spread o nag-grow, mas daghang tao, ang kadaghanan sa mga nasod nagbiya sa tinuod nga Diyos aron mosimba sa mga statwa nga giporma sa ilang kaugalingon mga kamot. Bisan ang gipiling katawhan sa Diyos, ang nasod sa Israel, ang mga kaliwa ni Abraham, ang higala sa Diyos mismo. Bisan sila, balik-balik na hulog nga to sa dautang sala o pagsimba o Diyos. Dayon, diha sa panahon sa New Testament, sa dihang si Jesus Kristo miabot, ang manuluwas nga gisaad, sukad sa Genesis chapter 3, niabot na siya sa New Testament. Ug ang iyang kaugalingong tao, misalikway kaniya. Atong makitaan ka na diya sa John chapter 1 verse 10. Para sa time, dali ko mo paturn ninyo, magdalit-dalit ta, kay kabalo ko, dali madugay, mainit na, so magpadayon ta. John chapter 1 verse 10, He was in the world, and the world was made by Him, and the world knew Him not. Siya, si Jesus Kristo, siya, dinhi sa kalibutan. O ang kalibutan, nahimo pinaagi kaniya, or we could say, gihimo niya. O ang kalibutan, wala nakaila kaniya. Sulod sa 4,000 years, ang kadaghanan sa tao sa Old Testament misupak sa ilang tigmugna si ang Jehovah God. Dayon, sa dihang ang Diyos mismo, si Jesus Kristo, midawa sa unod sa tao aron magkinabuhi diha sa iyang kaugalingong kamugnaan. Unsa man nahitabo, verse 11. He came unto His own, and His own received Him not. Medyo awkward ang basaya, pero saktong pagka-translate. Siya miadto sa mga iyaha, ug ang mga iyaha, wala midawa kaniya. Sama sa tibok Old Testament, ang kadaghanan gihapon, misalikway kaniya, ug mipalansang kaniya sa cross, aron mamatay. Apan, tanaw ang sunod versikulo, verse number 12. But, as many as received Him, to them gave He power to become the sons of God, even to them that believe on His name. Apan ingon sa kadaghan sa midawa kaniya, ngadto kanila mihatag siya og katungod, or we could say og gahom sa pagkahimong mga anak sa Dios. Bisan ngadto kanila nga nagtuo sa iyang ngalan. I think they changed that in the new translation. Og gahom, dili na katungod. Wala pa na update akong e-sword file. Salamat sa Ginoo. Bisan ang kadaghanan nagsalikway kaniya, napaypipila ka tao na nagtuo diha ni Jesus Kristo sa diyang siya niabot. God always has a remnant. The word remnant means pipila, nga nabulag, na nagpalahi gikan sa kadaghanan. There's always a few. Ug diha sa panahon ni Kristo, ang kadaghanan nagsalikway kaniya, nagpalansang kaniya sa cross, pero naipipila nga mituo, midawa kaniya. Apan, sama sa Old Testament, silang minority lang. Ang kadaghanan nagsalikway gihapon sa ilang tigmugna. He was in the world, and the world was made by Him, and they still rejected Him. Maka-imagine ba ka niya na?
Lukop sa Biblia, si Kristo gitawag ang dakong bato nga gisalikway sa mga magtutukod. The stone that the builders rejected. That's our Savior. The stone that the builders rejected. Nagsulay kung mupakita kaninyo karong buntag ngang tinuod nga mga tigsunod sa Dios makanunayon ang naa sa minority. We've never been the majority. Bisan diha sa panahon sa Acts, sa dihang ang church nagtubo gayud, they were still the minority. Sukad sa panahon nga si Cain migawas gikan sa presensya sa Dios pagkauman sa pagpatay sa iyang manghod. Sukad niya na kini nga kalibutan maumanggor ang kaaway sa atong Dios. Kana atong nakitaan sa atong teksto sa Salmo chapter number 2. Go back with me to Psalm chapter 2 this morning. Psalm chapter 2 and verse number 1. Nagistorya diri kabayan sa kadaghanan sa mga tao nining kalibutan nga nakigaway batok sa ilang kaugalingon tigmugna. Naggamit sila sa ilang gawasno nga kababuton aron makigaway imbis sa pagdawa o pagsunod sa ilang tigmugna. Psalm chapter 2 and verse number 1. Psalm chapter 2 and verse number 1. Kung nasa amen. Why do the heathen rage? And the people imagine a vain thing. Sa Masaya, nganong ang mga pagano nagligot-got o ang katawhan naghunuhuna o usa ka walay pulos nga butang. Kana nga pulong pagano nagpasabot sa mga tao nga wala kaila sa tinud nga Dios. Heathen, pagans, ang mga pagano. Ngano ang mga pagano nagligot-got. Kanaus kanindo nga pangutana. Ngano man nga kini nga kalibutan makanunayon makigaway sa ilang kaugalingon Dios. Maghimo-himo sa ilang kaugalingon Dios. Kanunay magsalikway sa tinud Dios aron maghimo sa Dios nga makit-an nila. Why does this world fight against God? Ngano man sila nagatuo nga sila naay dag-anan batok sa Dios. Kanang pasabot sa pulong naghuno-huna og usa ka walay pulos nga butang, a vain thing. They actually believe they can win. Nagatuo gayud sila na sila'y tsansa nga makigbatok sa Dios. Kung kaming tanan magtigom, magsabot batok sa Dios, kami makadaog. That's a vain thing. Kanaus ka walay pulos nga idea. Kana gayon atong nakitaan diha sa LGBTQ movement karon, ang mga pagano nagligot-got. Napuno sila sa kapungot batok sa Dios. Unsa ilang gisulti? Ayaw pagsulti kana ako nga ako uska lalaki. Makadesisyon ko lang sa akong kaugalingon. Why do the heathen rage? Why do they fight? Nga naman ang mga pagano makigbatok sa kabubuton sa Dios nga mimugnat kanila og nahigugma nila. Why do the heathen rage? Tanaw ang verse 2. Psalm chapter 2 verse 2. Psalm chapter 2 verse 2. Kung nasa amen. The kings of the earth set themselves, and the rulers take counsel together against the Lord and against His anointed, saying, magpadayon taan just a moment, ang mga hari sa yuta nagpahiluna sa ilang mga kaugalingon, o ang mga punuan nagsabot sa tingo, batok sa Ginoo, o batok sa iyang dinihogan, nga nagiingon. Tayo magbasa ta sa verse 3 in just a moment. Kana nga pulong anointed, dinihogan, nagastorya ka ba sa pagbutang sa lana diha sa ulo? Kana nga pulong dinihogan nagpasabot ang taha. Salamat sa Ginoo. Nagpasabot. Let's get some microphone on here. Here we go. Oh. Now that is wrong. I'm going to change the sermon. Why does the pastor rage? Tungod na i-brown out! Sige. Nabay tao makatindog na rin magtuyok-tuyok sa fan para na ako. Just a may, pwede ba? In the words of my father, make yourself useful. Make yourself useful. Asamanta. Verse 2. Where were we? We were in the middle of... No, I was explaining anointed. Ang pulong dinihogan. Nagpasabot ang taong pinili sa Diyos. The chosen of God. Watch now. Kana nga pulong anointed. Sa Hebrew, Mashiach. We say it, Messiah.
Sa Greek, Christos. We say Christ or Christo. It's all the same word, the anointed one. So sa atong gibasa dere, ang mga hari sa yuta nagpahiluna sa ilang mga kaugalingon ug ang mga punuan nagsabot sa tingog batok sa Ginoo, that's Jehovah, og batok sa iyang dinihogan. Kinsa man good ang gipili sa Dios nga mahimong manluluwas o Ginoo sa tibok kalibutan, si Jesus Kristo ang Messiah. That is the word anointed. Kini nga kalibutan nagsalikway ni Jesus sa dihang siya miabot diri 2,000 years milabay ug sila nagsalikway gihapon kaniya hangtod karon. He is the chosen of God and they reject him. Kaya nga naman, makita na to ang rason sa ilang pagsalikway sa verse 3. Nga naman, kini nga kalibutan magsalikway sa Diyos ug sa iyang anak. Ang gipili sa Diyos. Psalm chapter 2 verse 3. Kung nasa amen? Verse 2 ends with the word saying. So naidari ang pulong sa mga pagano nga nagligut-gut. Let us break their bands asunder. Whose bands? The bands of God the Father and God the Son. Let us break their bands asunder and cast away their cords from us. Atong buktuon ang ilang mga gapos ug isalibay ang ilang mga pisi gikan kanato. Kini nga kalibutan nagsalikway sa Dios ug sa iyang dinihugan tungod kay nagdumo sila sa tanan autoridad. Gapos is the idea of kana nga butang nga mopugong kanimo gikan sa imong kaugalingon plano. PC, gapos is the idea of restraint. Pagpugong, pagbabag kanimo gikan sa imong ikahimuot. Ang daotang tao nining kalibutan maghuno-huna ang Dios walay katungod nga mo sugo-sugo kanamo. Kini man ang akong kinabuhi. Ug walay tao makapugong kanako gikan sa akong kaugalingon plano. Nganong kining kalibutan na nagsalikway ni Kristo, listen to me very carefully, tungod kay si Kristo, nagrepresent sa autoridad sa Diyos. And allow me to explain what I mean. Si Jesus Kristo, ingon nga manluluwas sa kalibutan, magrepresent siya sa autoridad sa Diyos. Listen carefully. Sa dili pa ang tao, makaangkon nga nanginahanglan siya sa manluluwas. Una siyang kinahanglan mo angkon nga sad-an siya atubangan sa Diyos. Nga naman kita kinahanglan sa manluluwas, kay sad-an ta. Pero, sa dalit pa siya makaangkon nga sad-an siya atubangan sa Diyos, una siyang kinahanglan mo angkon nga aduna gayuing autoridad nga naglabaw sa iyaha. And that's the problem with the world. They don't like authority. Kanama ang raso nga kini nga kalibutan nagdumo ni Jesus Kristo tungod siya nagrepresent sa autoridad sa Dios. Ang raso nga siya niabot tungod sa pagkasad-an sa tao at tubangan sa Dios kay wala sila nagtuman siyang sugo. Ug sila magsulti ko kinahanglan sa manluluwas kay ako makahimo sa desisyon sa akong kaugalingon. Ang problema ang rebelyoso, ang pagka-rebelde sa kasing-kasing sa tao. That's why the world hates Jesus Christ. It's not because Jesus loves people and wants to save. No, if Jesus is the Savior, that means I am a sinner. And that means ang Diyos na autoridad ibabaw nako. Ang mga atheist, dali mahimong atheist tungod sa logic ug pagka-bride ug magtuon no. Mahimong sila atheist tungod sa pagka-rebelde sa ilang kasing-kasing, dali sila ganan mo angkon sa autoridad sa Diyos. O kini nga kalibutan, dili ganahan mo pasakop sa autoridad ni bisan kinsa. Kanak gayon ang atong nakitaan lukop sa kalibutan karon. Makahimo ka sa bisan unsang ikahimot nimo. Do whatever you want. Kung lalaki ka pero ganahan ka mahimong babae, pwede man. Kung may mohatag kanimo sa mga droga, mga hormones, mas kung ganahan ka sa operation, pwede pod. You can do what you want. Walay autoridad sa ibabaw. Kanay lang gituhan. Nga naman, ang mga pagano nagligut-gut o ang katawhan naghuno-huna o usa ka walay pulos nga butang.
Tungod kay sila nagsalikway sa otoridad sa Diyos. Kanaman. Pero tanaw ang sunod verse. So unsa atong gibasa sa verse 3, ang kalibutan mo sulti, atong bugtoon ng mga gapos. Wala na rules alang kanato. We can do what we want. Look at verse 4. He that sitteth in the heavens shall laugh. The Lord shall have them in derision. Siya nga nagalingkod dihat sa kalangitan mo katawa. Ang Ginoo mohimo kanila nga katawanan. Let me explain to you what's going on there. Beth, stand up. Stand up. Kung kaila ka ni Pastor Mike, o kaila ka ni Beth, kabalo ka nga nahigugma ko sa pagbinuwang ni Beth, kay kinahanglan siya niya na matagadlaw. Di ba? Amen. All daughters need to be made fun of at least 5 times per day. Hinumdumi ka na. Importante kayo, doktrina sa Biblia. Amen. All daughters. So, kung ako magbinuwang ni Beth, unsiyang buhaton. How many know what Beth does when I make fun of her? She hits me. Mahampag siya ako. So, kung ako magbinuwang ni Beth, go ahead, hit me. Now, watch. Unsay buhaton samahan kung yung anak mag-ingana. Kanaray mo mahimo? Diba? That's exactly what God is doing. We can do what we want. Sigurado pa? Huna magkadaog ba ka? Really? The Lord shall laugh. He shall have the heathen in derision. Tanaw ang sunod verse. Verse 5, then shall he speak unto them in his wrath. He's not really amused. Then shall he speak unto them in his wrath, and vex them in his sore displeasure. Unya siya musulti nga to kanila diha sa iyang kapungod, ug mohasol kanila diha sa iyang hilabihan nga kasilo. Kinsa nagsabot sa pulong kasilo? Kasilo means, it's kind of like lagot, di ba? Dulo sa lagot. You listen to me very, very carefully. Ang Diyos mihatag kanimo sa gawas nun kabubuton, free will. You can do what you want with your life. Ikaw makagamit sa imong gawas ng kabubuton aron makigaway sa imong tigmugna. Pero dili ka makadaog. Wala kay dag-anan batok sa imong Diyos. Ang akong Diyos, ang atong Diyos, kanunay mo daog. Tanawa ang verse 6. Yet, bisan silang tanan, nakigaway, batok na ko, nagsabot, nagplano, nagkonsabo, nagtigom sila. Yet, have I set my king upon my holy hill of Zion. Apan, bisan pa, ako mipahimutang sa akong hari, nanha sa akong balaang bungtod sa Zion. Naganan ko, nga kamo makamatikod sa verb tense, ni inik nga pamahayag sa Diyos. He said, have I set. Na flip magyod. Basaya mas klaro. Ako mi pahimutang. Kanusang mi pahimutang. Miyagi na. Past tense. Pero, kana wala pa na itabo. Si Kristo niabot sa 2,000 years nilabay, namatay sa cross, gilubong na banaw, tayo nibalik sa langit. Wala pa siya naglingkod diya sa trono sa Jerusalem. Zion is Jerusalem. Kana wala pa na itabo. Kana dali maitabo hangtod si Kristo mo balik sa katapusan sa tribulation, mo kuyog ta kaniya gikan sa langit, mo balik siya magpahimutang sa iyang gingharian sa 1,000 years dali sa kalibutan. You know the story. Pero wala pa na itabo. But God uses past tense. Kay wala siya nagsulti mo pahimutang. Iyang gisulti mi pahimutang. Kay nga naman. Tungod kay diha sa hunahuna sa Diyos, humana na. Kay dili ka makapugong niya. Ang tanan paglaraw, tanan pagsabot sa tibok kalibutan batok sa Diyos, walay dag-anan. He says, in my mind, He's already sitting on the throne. Turn with me to Isaiah 46 verse 9. I think we read this at the very beginning. Isaiah 46 verse 9. Ang Diyos istorya kabayan sa iyang kaugalingon. And look what He says. Isaiah 46 verse 10. Okay pa ta? Bisan inat gamay? Okay na ba ta? Here we go.
Isaiah chapter 46 verse 9. I said 10. Let's go with verse 9. Kung nasa amen? Remember the former things of old, for I am God, and there is none else. I am God, and there's none like me, declaring the end from the beginning. What does that mean? Gikan sa sinugdan ng gayud, ang Diyos nagpahayag daan, unsa gayud ang katapusan. Declaring the end from the beginning, and from ancient times, the things that are not yet done. Ako nagsulti niyo daan, unsa gayud mahitabo sa umaabot. Saying, my counsel shall stand, and I will do all my pleasure. Unsa man na. Excuse me as I pull this out. Bisaya, hinumdumi ang kanhing mga butang sa I hate that word, kakaraanan. Kay ako, Diyos, og walay lain. Ako ang Diyos, og walay sama kanako, nagapahayag sa katapusang gikan sa sinugdan, o gikan sa karaan mga panahon sa mga butang nga wala pa nahimo, nga nagaingon, ang akong tambag mo pabilin, og ako mubuha sa tanan nga akong ikahimuot. Karong buntag, kanar ko, na mupahayag kaninyo, kini nga kalibutan makaaway batok sa Diyos, pero sa katapusan ang iyang tambag ang mubarog gyapon. Kitang tanan na gawas nung kabubuton ug makagamit ta niya ng kabubuton sa pagdapik sa Diyos o sa pagsubak sa Diyos, apan sa katapusan siya ang mudaog gyapon. God will win with or without you. Mas mayo kung ikaw mo dapig kaniya. There is, Proverbs 21:30, there is no wisdom, nor understanding, nor counsel against the Lord. Walay kaalam, ni pagsabot, ni tambak, batok sa Ginoo. Here's what God's saying. Pwede ka mo magsabot, pwede ka mo magplano, kanadali mag-uswag. I'm going to win. Kadaghang sa tao na ining kalibutan nga nakigaway sa Diyos. Pero nako'y balita lang kanilang tanan, wala sila'y dag-anan. Pwede sila magsabot, pwede sila maglaraw, pwede sila magplano, pwede sila magligot-got, pwede sila magreklamo, pwede sila magbanha, apan sa katapusan, ang iyang tambagang mubarog. Job chapter 9 verse 4, he is wise in heart and mighty in strength. Who hath hardened himself against him and hath prospered? Siya maalamon sa kasing-kasing o gamahanan sa kusog. Kinsa ang may pagahi sa iyang kaugalingong batok kaniya o may uswag. Ako makatubag niya na wala. Ikaw basi ng Kristiyano maghuno, pwede kong magsupak sa Diyos, kadyot lang ron maglingaw-lingaw gamhay. You are not going to prosper when you go against God. Dili ka mo daog. Magmahay lang. Romans chapter 11 verse 33. Would you turn there with me, please? We're doing good today. Romans chapter 11 verse 33. Aren't you glad you're on the winning side? Nalipag yun ko. Nakadapig ta sa madawgon. Romans chapter 11 verse 33. Romans chapter 11 verse 33. Kung nana say amen. Oh, the depth of the riches, both of the wisdom and knowledge of God. How unsearchable are His judgments and His ways past finding out. Oh, ang kalalom sa mga bahandi sa kaalam ug kahibalo sa Dios, pagkadili masusi sa iyang mga paghukam ug pagkadili matugkad sa iyang mga paagi. Magsulti ko ganinyo og prangka karong buntag. Nay daghang butang sa kabayan sa Dios nga wala na ko nasabtan. Nay daghan. Panaglitan. Ingon nga uska tao. I'm speaking as a man here. Wala ko nagastorya pinag sa pagtuo, pero ingon nga tao ra. Wala ko nakasabot kung nganong nagmugna siya sa tao bisan nahibalo siya daan sa tanan kadawtan ug pagantos nga mahitabo sa umaabot. I can stand up and say ang Dios ganahan pilon, pero sa akong kasing-kasing pero ngano man? Worth it ba? Ingon nga uska tao. You ever had that thought? Basin pohon-pohon dito sa langit, masaptan nagyud ko. Pero pagkakaroon, dali ko makasabot niya na. Why did God start the machine that caused so much pain or allowed so much pain?
Wala ko nakasabot kung ano ng Diyos, wala nagpadala sa yawat diretso sa impyerno, human sa iyang pagrebelde. Unta, malikayan man ang daghang kagubod, pagantos, nining kalibutana. Nga naman, wako kabalo. Naidaghang butang, wala na ko nasabtan kabayan sa atong Diyos, pero naay, usa ka butang, klarong nasabtan ako. Bisan dali ko makasabot sa tanan niyang rason, para sa tanan niyang buha, kabalo ko ni ini, sa katapusan, siya ang mudaog sa tanan. Busa, ganahan ko mudapid kaniya bisan dali ko makasabot sa tanan niyang decision. Truth Baptist Church. Kabalo ko nga nay daghang kadawtan nining kalibutan na karon. Pero ganahan ra ko mo painumdum kaninyo ang atong Dios ang mudaog sa katapusan. Ipabilin sa team nga madawgon. Kung si Kristo mo balik, na duwa ka pangutana lang nga importante. Number 1, naluwas ba ka? Kung wala pa ka naluwas, kinahanglan ka maluwas karon. Pero number 2, kung naluwas na ka, nag-aalagad ka sa Ginoo o nagkinabuhi ba ka alang sa imong kaugalingon o sa mga butang nining kalibutana. That's all that's gonna matter. It's all that's gonna matter. Listen to me today. Makagamit ka sa imong kababuton aron mosunod sa Diyos o makagamit ka sa imong kababuton sa pagsupak sa Diyos pero dali ka na mag-change sa katapusan para sa Diyos. Mag-change lang sa katapusan na lang kanimo. Oh, naluwas gyapon, padulong sa langit gyapon kung naluwas ka. Pero daghang tao kung mubot na sila sa langit, maulaw na sila. Kung sila mo tindog tapad sa kalayo, di na ang ilang tanan nilang paningkamo gibutang dito sa kalayo. Kung sila magtindog, naiabot lang na bilin. Are you listening to me this morning? Paminaw nining a verse. I'm only going to read one verse. Blessed is that servant whom his Lord, when he cometh, shall find so doing. Bulahan kana nga sulugoon si kinsa sa diha nga ang yang agalon, that's Jesus, nagaabot makaplagan nga nagabuha sa ingon, meaning kana nga gisugo kaniya sayang Ginoo. Paminaw na, Jesus is coming. Mubalik siya. Mudaog siya sa katapusan. Ang pangutana lang, how close will you be to Jesus when He gets back and He wins? Ay, unsa kaduol nimo? Kasi taway, unsa kaduol nimo ni Jesus? How close will you be to the King when He sets up His kingdom? Will you be a trusted servant or a backslidden, far from God servant? He's gonna win. I'm not preaching about salvation. If you're not saved, kinahanglan ka maluwas. Pero dalit ta maluwas pinagi sa pagsunod sa Ginoo. But I challenge you. Make sure you're on the side that's gonna win. Ipabiling ka sa team nga modaog sa katapusan. Kung si Kristo magpahimutang sa iyang gingharian dali sa kalibutan, ang tanan laing butang nining kalibutan na dali na importante. Ang kwarta, ang balay, ang saninas, ang tanan, mahanaw na gayod. Unsay mong gibuha alang sa iyang gingharian. On every head bowed, every head closed.